And majong buntag mga ka-istorya, welcome back sa ating YouTube channel. Kamusta ka mo? Kamusta ka mo? Thank you sa pagbisita, thank you sa pagsuporta. And today's video, nata istoryahan nindot karon sa atong channel kay na ako'y istorya. Gahapon punta ni na hugi video no, gahapon tapon na i-update pero naman tayo gipang trabaho gahapon, medyo na busy ta. So karon na lang, very excited ko mo istorya ninyo kay surprise ko gahapon buntag. So before na nato sugdan, kung bago ka dito sa atong channel, welcome ka sa Pamilyang Bisaya. And thank you for supporting me, and don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para updated ka sa mga video nga pang-upload na to. And intro, pasok! It's a revolution. Can you see it? And what's up mga ka-istorya? Kainit for na to. Sige, balik-balik before no? Before. So, usa na to sugdan. Bisaya po. Usa na to sugdan, maligo sa ta. Kay init na iligo karon kay so init-init. So, balikan mo na ho. And the same time mga ka-istorya, na nabutay bagong shoutout. Huwata na ninyo sa ending. Kung pinsa na atong shoutout na po. Kung gusto ka ma-shoutout dali, way problema, dali ra kayo. I-hit lang ng subscribe button. Then, shoutout na kainig ka ugma. Sundog ma sa atong video. Balik sa ta, kadiyot sa kay pagawas na ko, nakita na po na huginang kaning saka na po sa idang itloganan, basig mga itlog na po na. So double surprise na karon kay na-expect ko ugma para mga itlog, no? So abuto na to. Samtang paabot ta, maligo sa tigadud ta. Let's go. One eternity later. Welcome back mga ka-istorya. As you can see, manok na nakailis na ta. So mo to, pag humanaw o ilis, ninawag pa itong manok before tato naligo, nakita na to itong manok nga minsa ka silang itlogan, and then mo to yung tambay. So siguro nag-itlog to siya, no? Tagda na nato, then pagkahuman is nakita mo na kung ninaog na siya. Siguro human na to sa pangitlog. So mo na ito, sugda ng istorya katong kahapon, no? Na-surprise ko, sin pagkabuntag ato gahapon, pagkabuntag. Buntag hapon sa buntag. Pag alilis na sa tubigan nila, ginakitaan ho ang katong itlogan nga nanay kalimang itlog. Human ho kalilis ang tubig. Everyday i-check man ho na katong itlogan o ng itlog ba. So siguro gahapon sa kadlawon o gahapon or paggabi other day na ngitlog na si Madonna. So tingar ko ato pag-check na ho, expect ko to karon pa siya bang itlog. Na tingar ko, nakurat ko. So, wana na ho na video, wana na ho na update kahapon kay natagi buhat, importante. So, karon na lang. Karong adlaw, murag nangitlog na po si Madonna. So, ato na pong i-check ang ilang itlogan. Ato i-check po dyan kung narabay kaunom itlog ni Madonna tagtaon. Kay bago pa sigali na siya nakanaog, kay bukhat pa man ang hawa dyan sa nato. Blikan mo na ho. Later sa video na to, na po tayo shoutout. So, atang-atangin na ninyo. O kinsan po. So since mga ka-istorya sadyo-sadyo pa man po, doy-doy pa ang period, pwede na ito tanawon nagkatong itlogan ni Madonna kung unom na bagay ang itlog. Later ato na silang pakanon pagpaniod to. So karon ato sang tanawon, so napainom na ho ato ang tanawon ng ilang paitlogan o nanabay ka unom. So tara, ito ng tanawon. And dara po na sa itong homemade nga tangkal na si Madonna o si Rocky diha. And before na ito ang sudlon, before na ito tanawon, makita sana ninyo mga pananong na ito diha. Mana? So mo ni mga kastorya natin mga pizza dira ginagmay, pila ka buko kana sila panood na to sa 1.5 kanang sa sudlanan sa ice cream ito panood. So mo na to mga pizza da ginagmay. And dapat tayo kitry na itong kuhan na okay ba mo kung sana na dapat tayo kini kana siya okay ba mo kung sana nga tanong mga istorya. So siguro ilang tangkang man, tara. And good morning. Good morning Madonna o Rocky. At si Madonna o si Rocky. Wait lang. Si
Madonna. And si Rocky. So, mo to, tanaw na to. Kaya dito magdugay dari kainit. And mao na kay istorya na wa doon nabuli sa tong istorya ganina. Unom nagitlog ni Madonna. 2, 4, 6. Oh, unom nagitlog ni Madonna. So, dito magdugay dari kainit and murag ang suko na si Madonna. Nagsige na. So, gawas na. And mo to mga kaistorya, so mubalik na sa atong pwesto kanto. So, mo na atong pwesto. Tara, balik na. And welcome back sa atong pwesto. So doon lang pagkiatbang naman. A few inches later. And that's it mga kaistorya, nahuman na itong pagkaon ng gatong manok. At the same time, nahuman na po itong paniud to. Nakita na nato no ganina nga unom na itlog sa itong manok, unom na itlog ni Madonna. So, very nice. So, hapit na siguro na mo abot nga dyan ang lumluman na dyan mga itlog. No? And kita po ninyo kung saan update sa atong manok na si Madonna o si Rocky. That's it for today's video. And before na ito na i-end, datos ang i-shoutout ang itong bago nga subscriber. Yes, na po tayo bagong subscriber. Every update, unta nga inganin ni na bagong subscribers. Hopefully na usa, duha, tulo na mo subscribe na to every update, every upload na to sa video. Hinahina naman ang atong pag-grow. Na isa gatong update karon na nindot gatong kuan nga naman og kalambo. So, hopefully sooner ma-reach na to og atong pinaka-goal gadyon. So, di na to dalion kay maabot man gyapon na. Shout out kay Denver Verde de Flor sa atong bagong subscribers. Thank you for subscribing, thank you for watching, and thank you for supporting sa atong gamay nga channel. And don't forget to like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel. And God bless you all. Thank you for watching. And that's it mga kaistorya. See you sa next video. Peace out. Bye-bye.